Ingon sila boring daw ang mga lagad sa Ginoo. Boring daw ang musunod ni Kristo. Kay biyaan nato ang mga makadaot nga bisyo. Talikdan ang mga naandan nato. Mga binuhatan nga dili maayo nga wala nakapahimuot sa Ginoo. Pero abi ninyo, ang pinakatamis nga nahitabo nako, ang pinakalami nga nahitabo nako, katong panahon nga akong gisurrender ang tanan ni Kristo. Katong panahon nga akong gialagaran og sugod ang Ginoo, ug hangtod karon malipayon ang gihapon ko. Ang Ginoo dili man boring ang mga lagad sa Ginoo. Dili man laay ang musunod ni Kristo. Siguro boring para sa dili kabiya sa binuhatan nga dili maayo. So ibutang talang og boring ang mga lagad sa Ginoo. Ibutang talang og boring ning musunod ni Kristo. Pero nga akong pangutana ninyo, lingaw ba ka pod sa impierno? Cool ba ka po dito sa init kay nga kalayo? Mag-enjoy ba ka punta kauban sa mga demonyo? Ug mag-anto sa walay katapusang kasakit didto? O sa lamang kini kapag pahinumduman nato? Maayong gabi mga higala. Ampo og amping lang ta kanunay diha. To God be all the glory.